Abo ni Cebu City 1st District Congressman Raul Del Mar miabot na sa Sugbo. Hamubo nga tribute ug pasidungog aron pag-ilyas siya natampo sa Mactan Cebu International Airport ug sa Cebu Ports Authority gipahigayon usab. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, isip paghandom ug pagyukbo sa mga natampo ni Kongresista Raul Del Mar, may nakahanay nga schedule alang sa public viewing sa iyang abo. Alas 10 ganihang buntag, miabot agi sa Mactan Cebu International Airport ang abo ni Cebu City 1st District Congressman Raul Del Mar. Ang iyang anak nga si kanhi kongresista Rachel Cute Del Mar mo'y nagbitbit sa urn nga gisudlan sa abo sa kongresista. Samtang ang anak nga lalaki usab ni ini nga si Bunny mo'y nagdala sa iyang hulagway. Misugat kanila ang mga kauban sa politika kanhi Mayor Tomas Osmeña ug mga kaubanan sa BOPK. Misugat usab si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ug kadagkuan sa Mactan Cebu International Airport. Gikan sa airport, gihatod ang abo ni Del Mar sa Cebu Port Authority diin gihimo ang hamubong tribute ug citation isip pag-ila sa mga nahimo sa kongresista kanila. Sa iyang tribute, gipalanog ni Attorney Steve Dikdikan, General Manager sa MCIA, ang kahinugon sa kamatayon sa 79 anyos nga principal author sa Republic Act 6959 nga nag-umol sa Mactan Cebu International Airport Authority. Dili man kaila personal sila si Leonito Miole, General Manager sa Cebu Port Authority ug si Del Mar, apan mipalanog nga ang balaod nga gipangamahanan ni Del Mar nga nag-umol sa CPA mihatod sa paglambo sa mga pantalan sa Sugbo. Joining us to keep on striving, but most of all, that he considered us as one of his best creations. Starting with 1 billion plus asset, total assets now is 8 billion. Samtang mapasalamaton ang kanhi kongresista sa kainit sa mga Subuanon nga miduyog sa ilang kasubo tungod sa kamatayon sa iyang amahan. We'd like to thank you for the memorial today. When CPA made the video, my cousin Mike Lopez sent it to me, and my mom and I were watching it and we were in tears. Bob, ug mga adlaw dado ng abo ni Kongresista Raul Del Mar sa Capital Parish gikan sa alas 7 sa buntag hangtod na sa alas 3 sa hapon. Samtang wa pa giluwat ang pamahayag, Bob, ang pamilya kabahin sa schedule sa iyang lubong. Bob? daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.